Kumusta man mo diha? Hinaot nga na mo sa mayong kahimtang kung po makaron ingon ko kining kuan piniriso. Kumusta lang salamat yung tanan. Na lagi natingala kayo ko nga nawala ang ko ang gi-share ganiya bahin kay po no. Bitigin akong punguta ba katulgon ikaw ganihang buntag. Pagkakita na ko ito nga post pa sila nakasumpa gyud ko ba. Nanggamit gina ko kung gahom ganahan pa ko sa akong caption dito ganiha. Kay sa to ko mga na-type dito basta kay kini akong alimpatakan nga maayo man kayo mo kan maayo man kayo mo mandar no sa ako ang tudlo ako pong tudlo la paspas po kayo mo type kung unsa gimandar sa akong nahuna nga mabungat nga bisan unsa. Pasilan nga lagot kung ma dito gawas nagmapo ganiya mas kay duot binakog maing map sa kuan. Atay kampuha ka. Wa na kay laing mahimo sa kinabuhi hasta nga mo mga kalipay imuhang apil-apilon so mo to din ambot na unsa niya mo ang connection din hino gahapon ako tung isang adlaw ro gapo sa original video katong gihimo ko og kanang kuan katong gihimo ko tong salata nga salad nga tuna nga nagpapriso sa sulod sa lata. Ako i-post ang mga original video ato para sa mga higalan ako nga dili makakuan bitaw dili maka-view sa YouTube muna nga ako gyapon i-post ang ako ang original video diha sa YouTube dali ra kay ko maka-post sa YouTube gahapon wala ko ka post mga bay kay wala ko ka video gahapon kay busy kay among kigol gahapon no nya tung isang gabi mo abot na himungaan and then nya ako lang iyagyag sa inyo ang mga kuan mga sugilanon. Alam tay laing lingaw gid ani din salamat kayo nga kanunay mo diha minaw sa akong sugilanon. Aya ko magkuan unsa ni padayon sa ako nga bag-o nga kurso karon nga ako ipasundayag diha kaninyo sa kinsay mga nakasunod din sa ako ang kurso nga ako ang gihuptan dinhi nga way kuan way papel nga kuan aduna di ay bulan. Aya na ko ipasundayag no akong bagong talent bagong kurso ako sa magpabumburadyo sa ata ni mga higala nga nakopya na ko gamay ilubay Roselyn Arminion og kanimo usab napilo na man nagising man sunod sa kumpusa kay Sol Tia hello kay Ibay Sol Tia Perez hello usab sa imuha mga pinalangga mga bahandi no nga sila Princess Nika og Baby Adam og sa imuhang kapikas kasing-kasing nga imuhang honey baby nga si Steven Steven Perez hello usab kay Sophia Tugap kay Eunice Odiado og kanimo bay Art Wedge Yeltrab kay Yam Galupo kay Kuziditan kay Riza David kay Virgie Andres Lanciola hello usab kay Lucky G Dars kay Lorraine Gimar og kay unsa ni daghan gini ako nakopya din no kay hello usab kay Marieta Kahes Umaging og kay Sarah Jane Salipot long unsa ni pa kuan ko na ni siya sa iyang kuan sa iyang kay or long wing Gavara Pilonyo og sa imong mahigala diri sa Kuwait no nga sila Anlay ba ni o Anlay si Vin si Mary og si M sila niyo tanan mga bay og belated happy birthday di ay kay Florami belated na gini bay kay ulahin na nako nakitaan so kung screenshot no Florami Gador og hilo sa tanang Gador family o dinha lang sa usab ta og tiwason ka na kuning duha ka page kung kinupya no kay Mary Aiden Puraso sa imong pinalangga ang mga bandi nga si Yuhan og si Wally Jan Puraso hello kay hello sab kay Nining Jimenez Apas kay Eva Fiastro og Judy Gierza Panistante hello niyo tanan mga bay og pasaylo lang ko kung wala tam bomboradyo din sa tuang Facebook no ang Facebook himo na tong radyo. Sige wara-wara pa bombo ani inyo ha mga ngalan yagyag og unsa ni sibya ninyo mga ngalan di sa hangina no. So daghang kay salamat yung tanan sa mga nakasunod sa akong mga kurso. Napun-an na pud akong kurso mga bay kay naguba man ang kabinet sa kuno naguba ang kabinet sa himungaan sa kadaghan sa sinina sikik palit sinina ang hangira permi pasuoton. Permi lang itago sa kabinet na piti na daghan ang sinina sa kabinet gahuot ng mga sinina in tawon sa unsa ni
nagkabali-bali na ang kuan stick. So ako ang gisukod gani ha. Ang kuan mo ni ako ang bagong kurso karon na. Ang ato ang pagkapanday ni. Wa na. Asa na tong panukod? Ang dugo sa panday di ara. Natay panday man akong amahan pero uy ko kasukad pamanday gyud. Wa na kanig kuwit, wa na ka pamanday. Sugdan sa nato. Mo ni bago na kong kurso dito mga bay oh. All around ay patang baga mato mga sinina ato. Gani na, magaling tapon din niya kay para mabalik na ko to. Sulod sa iyo. Kadilit kaya na ko to papiga kay kalabay ko to niya. 20 city. 20 city may sukod ato. Pilian ko to niya. Ayan ni pang sulod sa. 20 city sa ato pa. 20 city ang sukod niya. Sakto niya ang sukod. Natay mabalik magkakuan ni ron. Taas rin kayo ning kuan di dahil pwede. Huwag mo buwan eh. 76. Kuan pang idublihan ni ba? Kanina lang kay putlo na ko no. Isa mo siya te. Kani kay Sulod gigon. nimo? Hmm. Ay masuda mo. Pasok. Patong lang gyapon kong dito ko. 20 city raman taman. Kung gisuko dari ra oh. Kini na kay ligon. So yan natin gabas ni magabas bini. Ani panday di bay. Punan akong kurso ani. Kapanday. Wa na himo Pilipinas na himo na din eh. Kastilan. Pila na Ay, mo Pilipinas ana din ni mahimo na nimo. Mo panday di. Natay ni pandaya ni. Di ang kapasar ni. Pangag ng kabas. Gangis ba? Niluho tayo eh. Ini kay lukuan kay bagak ito yung masinina. Sig pamalit si Nina si tanugan ra sa kabinet. Di kay pansuoton. Sige lag balik-balik ka ng sinina nila kung sa'y nasuot mo na po balik. Piti na naghanang si Nina sa kabinet. Sus, di kay kailis sa tagsak si Manang si Nina. si pamalit ay pagsama ito. Grabe na din. Sig pamalit ang saksi man ay hagilis. Ang masiha kabinet naghut. Puri gaba. Baga man ka ito, isa di mabalik nga. Kahoy ra nang kuan. Na, Kada si Nina, 1 kilo, 2 kilo. atay ning pandaya ni di kapasar ni. Dumay na lang, putol na ka. Ang tagwa ng suod sa kwarto sunoy. Kita kay? Mm. Ang inis. Sinina niya, murang luluidi.
Unsay Roman? Kuan ba? Roman ko din nasa to. Butas ba? Asa man nahiwi man. Kinangita si mama mo. Nahiwi man. Wala ra. Hmm? Wala Ronan sa. Napangag. Dito ra ba ito? Nahuman na ba? Naputo lagi na yung naman pangkuan ng pasyatong. Dua naman kalakihan. Ako na yung dalon sa kabinet. Ako na itaod. Nangarapang mga nasalay na hinil. Pero, nasa gawas kay pangangir kayo na nabalik ng kabinet. Sa isukod na to. Bismillah. Pwede na. Okay na. Manay taod. Manay taod mga bayron. Tawag na ka kay ibalik na itong mga mga lampin nila. Lampin. Ibalik na mga dugmon. Mga dugmon ba? Kumita na ko yung awasag. Kaya salamat niyo tanan mga bay ha. Magluto na kung saan ang orasa. Kanon naman akong lutoon. Salamat. Bye bye. Amping mo diha tanan.